Mga kapuso, karong gabi na magsugod ang mga kalingawan nga hatod sa inyong kapusong estasyon alang sa mga Dabawenyo karong 87th araw ng Davao. Ipahigayon na unya ang Coronation Night sa Mutya ng Davao 2024 alas 6 sa gabi sa USEP Gymnasium and Cultural Center sa Davao City. Guest performers si Sparkle artist Christopher Martin ug host si GMA Sportscaster Martin Javier. Ugma March 16, makisadya sa Kapuso Mall Show ang bida sa Love, Die, Repeat Ultimate Star, Jenilyn Mercado kauban ang cast sa asawa ng asawa ko nga sila si Lizelle Lopez ug Martin De Rosario. Ipahigayon ka na sa Gaisano Grand City Gate Mall, Buhangin, Davao City sa alas 4 sa hapon. Ug sa Domingo, March 17, don't miss the chance to see the cast of Black Rider nga pangunahan ni Black Rider himself, Ruru Madrid, kauban si Kim Perez ug ang cast sa Abot Kamay na Pangarap nga si Doc Annalyn Jillian Ward kauban si Rahil Birria sa Kapuso Fiesta nga ipahigayon sa Activity Center Ayala Mall sa Brisa, Davao City sa alas 4 sa hapon. Busa, tara na ug makifiesta mga kapuso ug happy araw ng Davao!